Wa nga gi-enjoy ko imo dito, surprise mo na ko imo mata pakawawan. Nga na lang ka, diha ra ka. Ang kay ka. Hello, what's up, Open Vibes? Adto ta karon sa tong amigo nga si Best Friend Jorke kay na akong siya gipalit nga magic beans sa Shopee. Tilaw to. Kay dugay na kay wa tilaw. Magic beans eh. Tara, biyugi ko ninyo. 有人。 Nga nata karon sa balay sa akong best friend. Tuktok ko na to kay basig nagpuok pa ni. Best friend! Jorke! Nagpuok pa yun. Best friend! Uy, Uy! Best friend. What's up, best friend? So, diri so, eh, na surprise. Hindi na rin tok-tok ni mo. Ay, po, muna di ba sa kapasun? Mura na mo inausap. Uy! Nagkumalik. Gulpisoro ikaw. Ay, nagpo siya. Ay, sabi ko na likod diri kay napoy baon. Ito, bismillah. Surprise gali. Balik. Surprise gali. Kabar, bigyan sa Ano inaano ako ko. sa kaon na. Sige, dali, dali. Tantawag ko na yung Salamat gulpis sa sa rep. 300. Karon pakaon ko niya akong na-order nga magic beans og best friend. Gikan ni Shopee. Baon na. Di aray. Tanaw na to ning unsay resulta aning magic beans. Tara. Tara. Nara best friend eh. Tilawi sa ning kuwa, best friend. Ya, sigurado ka katamaan ko na. Sigurado, hindi. Iba na may taas ang dosage. Di ba, ina? Asa ni ba? Kanang kuwa ba? Tungod, nani is lagi. Nani Super Mario? Oo. Antay ah. Pasay kibisalat Lekong so skidi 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 skidi. Uy, nausap ni siya. Uy, nausap mga best friend. Nahibaw mga Spiderman. Tamaan ni Bedalay. Lah, Ha. Labi. Uy, uy. Ah, di lang tamblay, best friend. Lisig. Abot ito. Di, best friend. Piyugi ko sa gawas ni maghain na ko na. Tara. Amo ka na, best friend. Best friend, murag ning saka ning la, best friend. Piyugi ko dun. Oh, asam ka? Girma ni. Ini. Nung sa rami siya eh. Mao ni ni epekto ng magic beans ni eh. Dapat kayo usaya. Ya, best friend, asa ni pagbalik sa tabaan ako. Inom mo ko sa best friend. 有人。 Kuha tagpusa. Ah, tama kayo. Ayo, ayo diya, kinukritihan ka. Uy, kuyaw mo na ang Spiderman na, uy. Uy. Oh. Oh. Nausa na mo ka? Grabe. Kain mo, tingnan ko sa best friend. Hay hay. Basin may mo na kang Superman. Sway nga wala wala. Best friend, isa, tingnan sa tingin ko sa. Una usap, best friend, kay. Di po pwede ngani ko uli sa mua. Oh, sige. Kay kaning ko, sa ganahan mo na. Green, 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 green. Green. Uy, nausa naman ka, best friend. Halak ka, nagpasayop na gintaan ni gyud. Giyahak na gini. Agoy. Uy, best friend ta, uy. Hala. Itong bago na katawag ni sini. Hala. Giyahak ito. Ang magic beans yun, uy, giyahak ito. Kumilan. Ay, sa best friend. Ay, sa ba? Murag wa ni Bayaw na babae, laki mo. Painom sa tigil ko sa ha? Uy, painom tigil sa pabalik sa normal. Ay, sa kuha ko niya. Hala ka. Hala, naunsa naman ka, best friend? Uy, sa man ni uli ko ba? Gara. Wala na kayo. Ah, diha ang ngayan kay ka oh. Linta na ko kung mga best friend. Bago ni uli ko ba? Ana ra lika ang ngayan kay. Lain kayo, buo. Lain di ko tanawon. Ang ngayan na gyud ni boy. Ano ba ko na wala? Wala kita nawon eh. Buo kita nawon. Ana lagi ang ngayan lagi ka. Ano ba ipul? Wa nga gyud Jurky. Imo dito surprise mo na ko. Imo matapakawawan. Nga ana lang ka diha ra ka. Ang ngayan kay ka.